Hello, hello, maing buntag din ha tanan sa mga papang no sa kawanangan ani ana usab kita sa tuang YouTube channel sa atong programa sa Psalms Transformation nga nagalangkob kabahin sa tuang pagtuo ug sa kinabuhi ni Hesukristo. Usang tanan, maing buntag sa tanan sa mga fishermen no ug sa mga farmers nga maoy ah ang ato ang ginakuhaan og sources no sa ato ang mga ginakaon sa matag adlaw-adlaw mga papang ato pud silang pasalamatan no ug ato silang iampo nga anaa lang sila sa maayo nga kahintang ug ihilayo sila sa mga disgrasya samtang sila nagtrabaho sa ilang tagsa-tagsa nga ginbuhaton. Mayong buntag usab sa mga driver putput no dinhi sa Bayawan City. Salamat kayo kay Eco kwanta no. Kaning eco-friendly no or kanang walay air pollution ang ato ang palibot tungod sa maayo nga pasilidad sa ato ang syudad no nga electronic na tanan no electronic nga atong ginasakyan no unya walay air pollution mga papang ato pa napasalamatan sa Ginoo mga papang no nga nainana na siya ang ato ang transportation dinhi sa Bayawan mao ang putput nga galibot-libot sa tibok Bayawan mohatod sa Pasayro sa mga bisita sa nagalain-laing mga lugar din sa Bayawan no sa within the city of Bayawan so ato pud sila iampo mga papang no nga ihilayo ra pud sila sa mga disgrasya mga papang ug kanatong tanan maing buntag malipayong buntag no maayong malipayong buntag sa tanan mga papang nasayod na kita nga ang atong programa nagahisgot sa atong pagtuo ug sa kinabuhi ni Kristo mga papang unya sa kung bago pa mo sa akong channel mga papang no palihog subscribe like and share lang pud mga papang no unya pindutan na lang pud ang all bell din pag subscribe ninyo mga papang para di na mo maglisod og access sa tuang live mga papang no sa tuang programa sa YouTube channel Psalms Transformation kay kita usa kini kabutang mga papang nga ato ang ginahuptan matag adlaw-adlaw haron kita makapabalandong sa ato ang kinabuhi matag adlaw-adlaw mga papang no adto lang mo dinhi sa YouTube channel sa Psalms Transformation sa programa nato mga papang para kanunay matag adlaw-adlaw mahayaggan kita o malamdagan kita kung unsa ang atong buhaton mga papang kabahin sa ato ang kinabuhi no in connection sa kinabuhi po ni Jesus Christ mga papang. Mao kana ang atong purpose mga papang no nga kada adlaw-adlaw atong ginabasa ang ebanghelyo o gospel sa ato ang simbahan nga Katoliko mga papang kay aduna man kita schedule matag adlaw-adlaw. So ato kanang basahon mga papang haron makapamalandong kita bisan gamay lamang nga mga oras o mga minuto mga papang. So dili lang ta madugay mga papang no ato nang basahon ang ebanghelyo mga papang. Medyo taas-taas ni siya gamay. Mahinaot ko nga ana mo igong pasensya kung mutanaw mo sa akong channel mga papang haron masabtan ninyo mga papang no. Pagsugod sa uno dayon humanan na lang pod abot sa katapusan mga papang haron masabtan ninyo kung unsa goy flow sa ato ang programa no dinhi sa YouTube channel Psalms Transformation. Okay. Sa ngalan samahan sa Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan kwantar sa dili pa kumubasa mga papang no. September 2 ta karon mga papang 2023 Sabado nga adlaw. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinunan. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya ang iyang katigayunan. O gihatagan sila puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos. Og ang usa 2,000 ka pesos ug ang usa padyud 1,000 ka pesos. Unya mi panaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos milakaw dayon og gipatigayon niya ang salapi og nakaginansya siya og 5,000 ka pesos.
Ang nakadawat og 2,000 ka pesos, nakaginansya siya 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos, milakaw ug nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo ako og 5,000 ka pesos, tan-awa, ani ay 5,000 ka pesos nga akong naginansya. Maayo buutan ka ug maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa juteng salapi, piyalan ko ikaw og daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos ug miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pesos, tan-awa, ania laing 2,000 ka pesos ang akong naginansya. Maayo buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa juteng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Kunya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos ug miingon, Sir, nasayod ako usa ka dako ka pesos dai. Usa ka dako ka pesos ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom, naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi haron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pa gikan kaniya. Ug kining wala hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong itubag mga papang, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan sana ko si Espiritu Santo. Excuse. Kabalo mo mga papang ang atong gospel karon no. Nindot kaayo kini mga papang, haom gayud kini sa atuang tagsa-tagsa ka kinabuhi mga papang. Kay ngano dineng napita makita nato gisukod ni Hesukristo ang atuang katakos ni ining kalibutan na asa kita kutob unsa ang atong mga abilidad, unsa ang atong kakayahan mga papang. Sama sa iyang gisaysay no nga gihatagan niya og mga salapi ang tulo ka tawo no. Lain-lain nga mga salapi ang duha kay iyang mga sulugoon gipatubo nila ang gihatag sa ilang agalon kanila. Pero ang usa kinahadlok man siya nga istrikto yang amo, iyang gilubong sa balaso nya walay tubo no. Walay tubo gani gipangisgan hinuon sa siyang amo nganong wala giputang sa bangko nga para motubo pagbalik niya mitubo na ang iyang kwarta. Kabalo mo mga papang kaning mga istoryaha ni Hesukristo no, sambingay ni Hesukristo, sumbingay ni Hesukristo mga papang no. Makahinuklod kay mga papang kay kini related ra kay ni sa ato ang life mga papang no. Kabaluta kita sa ato ang tagsa-tagsa ka kaugalingon aduna kitay mga tagsa-tagsa ka talento sa kinabuhi.
aduna kitay katakos sa kinabuhi nga ato ning buhaton. Lain-lain kita oposisyon, lain-lain kita status sa kinabuhi. Mao kana ang gihatag ni Hesukristo kanato mga papang no. Busa makaingon ko mga papang kanang miingon nga adunay pobre, adunay dato, tinuod kana siya mga papang. Pero gihatagan tag katakos sa Ginoo paggamit sa iyang unsay gihatag kanato, no? Kay gihatagan man tani kinabuhi. Ang pasabot niya ni mga papang ato kining gamiton nga mulambo kita. Pero unsa man ang nahitabo mga papang no? Aduna gayoy mga tawo nga tapulan kaayo. Realidad na mga papang. Ug aduna po mga tawo nga mga bakas kaayo. So ni asinso sila mga papang no. Busa atong hinumduman mga papang si Hesukristo ang atong makagagahom nga Ginoo. Malipay gayud o mahimuot gayud kung ang usa ka tawo na ning kamot mga papang. Kay giistorya niya sa iyang katapusan nga mensahe no. Lagot kaysa sa usa ka sulugoon nga wala tawo niya gigamit ang kwarta sa paggamit sa pagpalambo niini. Sama ra po usab na sa ato ang kinabuhi mga papang, dili nato gamito no sa husto ang atong kinabuhi, maglagot pud ang Ginoo ana, dili mahimuot ang Ginoo ana mga papang. Kay ang iyang tumong og tuyo dinhi atong palambuon ang atong kinabuhi no. Kay niingon siya, ang naa pagadungagan pa, ang wala pagakuhaan pa, bisan pa ang jutay nga anaa niya kwaon pagayod. Ato ka nang hinumduman mga papang no. Dili ta magpakawala ni ining kalibutan na kay anaa si Hesukristo gagiya kanato sa atuang tagsa-tagsa ka kinabuhi mga papang para maangkon nato ang atong kalambuan mga papang no. Yatagan ta niyag freedom, yatagan ta niyag kagawasan paggamit sa ato atanan nga mga talento mga papang para pag-abot sa panahon, pagsingil sa Ginoo, makaingon gayud kita nga ato ang gigamit sa maayo ang tanan niyang gihatag usab kanato samtang ani apatas kalibutan mga papang. No? Kay sa katapusan maningil si Jesus Christ mga papang kung unsang ang ato gibuhat diri nga mga maayos kalibutan mga papang. Kung susama kita sa atong usak sulugoon nga igo laman iyang gitaguan, wala siya naghagok, wala gyud niya gipangantaan paagi unsaon to pagpalambo ang kwarta. Kung masusama usab kita ni anak mga papang, dili kita mamahimong tinun-an sa Ginoo mga papang. Di ba? Ang iyang sulugoon mga papang giingnan niya nga katong mga duha ka sulugoon nga ipalambo nila ang kwarta. Ningon siya ali nga ri. Ambit sa ako ang kalipay, no? Ali nga ri, dayon ambit sa ako ang kalipay. Ang pasabot niya ng mga papang, kung kita dinhi sa kalibutan mga papang nagbuhat ta unsay maayo mga papang no, nakabuhat ta og maayo sa atong isig katawo, sa atong kabulian, sa atong pamilya. Posibilidad mga papang no, dako kay ang posibilidad nga makaambit usab kita sa kalipay ni Hesukristo nga tuwa sa langit, no? Pero kung ato gani dauto ng atong kinabuhi dinhi, atong binuangan, nagpakasala kita maayo mga papang no, posible usab nga dili ta makaambit sa kalipay sa Ginoo, sa atong Ginoong Hesukristo nga ato sa langit. Ug unsay giingon mga papang sa usa ka sulugoon no, niingon siya kining walay hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit didto maghilak siya og magkagot sa iyang hipon. So kana mga papang kung gidaot na to tong kinabuhi dinhi, sigurado magkagot kita sa ato ang ngipon ug ato kita sa mangitngit nga lugar nga mao ang impyerno mga papang. So manghinaot ko mga papang no nga aduna usab kitay nakuha dinhi sa ato ang channel Sam's Transformation, programa nato no sa YouTube no, Sam's Transformation kabahin og pagtuo og kinabuhi si Kristo ni Kristo. Manghinaot ko nga aduna usab kitay napupo mga papang para ato kining dadon karon nga adlaw sa ato ang kinabuhi. Kay kada adlaw gahatag man ta og ebanghelyo, magbasa man ta sa ebanghelyo o gospel mga papang. Mao kana ang ato ang guide o atong dalon sa atong kinabuhi aron kita sa matag adlaw-adlaw aron kita magiyahan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga papang. So daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw mga papang. Manghinaot ko dili ra pud mo batak-an ug manghinaot ko nga magpadayon kining programa no, Sam's Transformation nga programa mga papang para usab kita ma-transform, ma-change, mausog
magbag-o ang atong kinabuhi mga papang niining kalibutan. Ayawing na mga papang dili nato kaya mga papang no, paminaw lang diri sa Psalms Transformation sa programa sa atong YouTube no, sa Psalms Transformation para magiyahan ka sa imong kinabuhi mga papang. So manginhaot ko nga inyo akong i-subscribe dayon i-all bell para updated mo mag-live ta mga papang kabahin sa ato ang pagtuo sa kinabuhi ni Kristo. Ngano man nga ato gud ilakbit ang kinabuhi ni Kristo mga papang no? Kay isip usa ka Kristiyano mga papang, siya ang atong founder. At the same time, siya ang ato ang Ginoo mga papang. Mao nay dili nato malimtan mga papang. Kung siya atong founder, siya atong Ginoo, kinahanglan sination po nato ang iyang kinabuhi matag adlaw-adlaw. Giunsa niya pagdala o pagpuyo ang iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Daghang salamat mga papang. Thank you so much sa inyong time, sa inyong mata, sa inyong dalunggan, sa inyong kasing-kasing, labi na sa inyong presensya mga papang. Thank you so much. Thank you, thank you. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. I love you all. God bless us all. Bye-bye sa pagkakaroon. Kita-kits na punta ugma.